Karon guys, magkapon ako mi sa mong baktin guys. Kung man mahugim mo tangkal sa usan ako kaugang, magkapon na sa mi sa mong baktin karon usarahin na unang alaki. And first time na ako magkapon ha karon. Tan-ara ko sa YouTube ug saan pagkapon din. Aktong testingan og mag kamao ba ta magkapon ba? Testingan na to. Ako assistant to. The one and only. Kevin. Wow ko na indaan. Amok sisilin guys, ang amok butang sa samad niya. Amok sisilin, wa man may bitadayin dire. Amok sisilin lang.